Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Karel. I am 5 years married. I have no child. My husband is a seaman. I am 25 as of the moment, and my husband is 30. 6 years ago, I had a seminarian boyfriend. When I was 18, nagkauyab mi. He was my first love, my first sa tanan. Ug siya nakakuha una sa akong pagkababae. He was 25 na that time when I was 18. Sobra kay mi nga in love sa usag-usa atong panahona. Bisan na siya sa seminary, wala jud mawala among communication bisag bawal sa ilaha. Mukawat jud na siya tawag nako. Actually, dili siya gusto magpari. Iyahalang parents ang gusto jud magpari siya kay murag inayo daw siya. Then ang promise siyang parents paparion daw jud nila ilahang anak. Mo kung magkita mi, magtago-tago lang jud mi. Pero sa mong pagtago-tago for a year nasakpan ra jud mi. Mao tong gipabuwag min duha. Og nagkabuwag jud mi. Sugod nagbuwag mi, mura kog mabuang. Sigihan akog dial ihang number bisag dili na mao. Bisag ang operator lang ang sigig tubag. Okay lang nako. Dial lang gihapon nako ihang number. Hangtod sa wala na ko'y gana mo eskwela, magsigir kog mukmok sa akong room. Nahimo na kong problema sa akong parents kay lagi dili naman ko mukaon ug mugawas sa akong kwarto. Dili na gani halos maligo. Sige lang kog mukmok sa akong kwarto. Pila ka months pud to nga ingato. Hangtod sa nag-decide ko nga mag-move on na. I tried tanang way para dili magunahon niya. Nana nang mag-beach ko with friends nga nakatupis lang. Wala na kay ko'y uwaw bisan dili ko yung ana. Nana nang every night ko mang disco jud inya inom. Then mag-picture jud ko. Akong i-post sa FB tanan akong ginabuhat nga pag-move on. Para makita sa akong ex ang tanan. Kabalo mo ko sa yung FB, ug imposible kaayo nga dili siya mutanaw sa akong mga post, bisag dili mi friends kay naka-public man tanan akong post og para to niya tanan. Para man lang makuno na siya nga nung wala ko niya gi-fight. Then one night, nag-friend request na ko. Ako ang gi-accept nga wala asunahon agad. Then i-chat siya. Nagpaila-ila siya nako. Then gitubag rapod nako siya. Sa motong nag-chat jud mi. Naibala na ko ang seaman siya. Then taga mo arapod. Hangtod sa nilingaw na ko niya. Sakay pa siya ato nga time sa barko og 5 months na lang muli na siya. Sa 5 months nakaingon ko nga naka-move on na jud ko sa akong ex. Dili na gani siya nako maunahunaan kay mas excited ko nga mauli tong seaman. Nagka-close mi ato niya sa chat lang. Og niabot pud sa time nga mag-video chat mi nga pariha mi nga hubo kay magkuan kunuhay mi. Kabalo na siya tanan parts sa kong lawas. Kabalo siya kung nanambo ko og nagniwang ko. Gwapo pud kay siya bisan nasa dagat makaingon jud ko nga nindot siya pamanit. Halos kada adlaw og free time niya magsige ra miging ana. Hangtod sa ingon niya nga manguyab siya nako inig kauli niya. Niabot siya ng panahon nga niuli na siya. Diretso dayon siya sa mong balay. Wala ko kabalo og di sa siya kabalo sa mong balay pero niabot siya dito. Naidala nga chocolates. Siyempre ako nalipay kay ko nga nasyak na siya. Murag na misita tahay siya nako. Pila po to kagabiin niyang pamisita sa mong balay. Hangtod sa gisugot nako siya. Sobra nakong lipaya atong panahona. Natoy time nga nag-date mi then nag-disco minduha. Naginom-inom gamay kay dili man jud na mawala sa disco. Hangtod gimura na kog malipong. Iya akong yatod sa mua. Nagsigi kog suka kay lain kayo kong kuto-kuto nga mura kog namugnaw. Unya wala jud siya ni biyan ako. Hangtod sa nakatulog ko nga wala nako kahinumdum kung unsay nahitabo. Pagkabuntag gipukaw ko sa kong mama kay mangaon ako no. Pagawas na ko sa kwarto na tingala ko kay naa akong uyab sa lamisa. Wala day siya ni uli, nakatulog po day siya sa balay. Perting pangutanan jud nako niya kahumagkaon kung naunsa mi. Sige ra siya katawa. Na-curious ko og naabay na hitabo namo. Niunong siya katawa.
Nya miingon nga wala. Huna-huna na ako pod kay imposible oy. Pero wala pang pod ko'y na feel pod jud maong nito ko niya. Pagka second mansary na mo na siya kayo ko. Nag-propose siya na ako. I was 20 that time. Mularga daw siya next month. Gusto niya magminyo na mi usa siya mularga. Moto nga nisugot pod ko. Pati akong parents nisugot pod. Sa civil lang mi gikasal kay daliir kayo. Namagod siya uncle nga judge og maoray nagkasal dayon namo. After sa kasal, nag-honeymoon mig 1 week kay naghikay naman pod siya balik sakay sa barko. During sa honeymoon namo samtang nag-text me, sige siya pangutana kung kinsay nakaunan ako. Og didto ako siyang gituganan tanan. Okay naman pod siya, wala raman problema kay siya gani daw po dili pod ako iyang first time. Didto na nako na-realize nga nung wala nako siya nasultihan sa akong past. Palarga na siya og gibati na nako ang kamingaw. Nag-rent pa mi og balay ato. Ako lang usa sa balay. Enter na trajod akong lingaw. Wala na ko niya gipaskwela. In short, wala na ko kahuman pag-eskwela. Sobra-sobra kami nga bisag naa tanan akong gikinahanglan sa balay. Dili ko pwede mo gawa sa balay kung dili importante ang lakon kaya masuko siya. Nisabot rapod ko. 8 months nga kami nga hangtod sa niuli na pod siya. Dagan kay siya pasalubong nako, buhong kay ko sa tanan. Nagtambay siya 6 months kay gusto niya nga mabuntis nako. Pero wala jud mi kabuo. Nagpa-check mi, okay raman daw mi. Hangtod kapila na siya sakay balik uli, wala pagyapon mi kabuo. Hangtod sa niabot mig 4 years wala jud ko nabuntis. Usahay mo na lang ng among awayan. Nadyo'y tayo mag-away mi tagduha ka semana, dili ko niya istoryahon. Grabe jud ka pungot. Bisag ako nakuliton dili jud siya motubag bisag online gud siya. Usahay akong i-open niya account basig na ilang ka-chat. Pero wala man pud noon. Iyaharang parents ug igsuon ang mag-message, dili pud niya pang tubagon. Damay tanan. Kung okay na mi, ako siya pangutanon kung mag-unsa ra siya kahuman og duty. Matulog ra daw siya. Hangtod sa naanad na siya nga kadaaway namo ing ana. Tag 2 to 3 weeks usa pa na siya maulian. Walay communication, grabe jud nga makabuang. Then lately, samtang wala siya tubag-tubag sa akong mga message, nakauna-huna kog stalk sa akong ex. Pari na jud siya. Giordinahan na siya. Murag gibati kog kasakit sa dughan niya, nagsigig tulo akong luha samtang nagsigig scroll siya mga pictures. Og wala ko nakapugong ako yun siyang gi-message. Nag-congrats ko niya. Og na-reply siya. Sa 3 weeks nga wala ko yatiman sa kumbana nga akong ex akong kaistorya. Gisulti na ko niya unsa kasakit akong yagian pagbuwag namo og siya pod unsa pod daw iyang yagian. Ako siyang ipangutana nga nung iyahan na lang kong ipasagdan og wala ko niya gi-fight. Og mao niya ang explanation. Gikuhan siya tanan og access siyang ATM pati cellphone gikuha niya. Mura daw siya mabuang saan ko niya pag-communicate. Nara siya sa seminary og gibawalan siya nga mogawas. Adlaw-adlaw daw siya nga naghulat nga duawan nako siya pero wala daw ko moduaw niya bisag isa lang. Grabe. Grabing tulo sa kong luha ato samtang nagstorya siya. Niya na siya siyang parents nga dili siya mo dayon pagkapari kay magminyo ra daw may. Niya na ra po daw yung parents nga og magtuman siya siyang gusto, pasagda na daw siya og bahala na siya siyang kinabuhi. Nahadlok daw siya. Only child siya. Og wala siya naanad og kalisod. Tanan niyang luho matuman siya. Wala pa siya kasulay nga walay makaon kay naa siya tanan. Provided tanan niya nga panginahanglan. Nagunaw na siya nga if magtuman siya siyang gusto that time, magunsa man daw may. Wala siya trabaho. Ako daw kay 18 years old pa, kabata pa daw nako para mag-antos na sa kalisod. Then kung minyuan ko niya ato nga time, musugot babo daw akong parents. Dili ba daw may mauli sa kalisod, maong nahadlok siya. Mao nga nagpaabot daw siya nga makatigom siya sa iyang allowance. Halos dili jud niya gastuon ihang kwarta bisan piso para og naa nako sa sakto nga edad bisag 20 lang daw ko. Pakaslan ako niya. Una-una daw niya sa 2 years makatigom na jud daw siya.
Pero sa 2 years daw ang ipagawa siya sa seminary para sa exposure, nakita daw niya sa akong FB nga nagminyon ako. Perteng hilak jud daw niya ato nga sakit kaayo kuno sa tanan. Wala na daw ko niya. Sayang ra kuno tanan niyang paghulat ug pagantos. Mao to nga nakadesisyon siya nga ipadayon na lang ihang pagkapare. Sa iyahang gisaysay na ako, murag gikumot-kumot akong kasing-kasing sa kasakit. Di ba kay nakamove on na ka? Almost 7 years naman gani ang nilabay. Pero ngano karon ni balik man ang tanan na akong kasakit. Moto nga gusto na ko siya makita permi. Sige mig video call. Ug malipay kay ko kay kung na siya time, iya akong i-message or kung mag-online ko, manawag din siya. Mao nga nakabuhat ko ani nga account tungod niya. Murag na balik ang tanan sa una suya pa mi. Bisag okay na mi sa kumbana, kung duty siya mag-login jud ko ani akong account kay gimingaw kay ko sa akong ex. Pagbuntag akong bana akong ka-chat. Syempre ginabuhat pa jud nako akong obligasyon niya kung gusto niya nga mag-masturbate samtang hubo ko. Pero paggabi mas mag-enjoy pa ko og malipay kay ko nga ang akong ex maoy akong buhatan ana. Yes, duha sila nga akong inganaan. Tungod sa batasan sa kumbana nga kusog ay mambaliwala ako masuko, makahigayon ko nga makikita sa akong ex bisag layo kayo. Mawala ko for 3 days, wala makibalo akong bana. Mag-hotel me sa akong ex. Oh yes, mag-text jud me sa taman. Just like the old times. Dito na ako na-experience akong ex nga sobra-sobra ko niya ka-love. Nga wala na ako ma-feel sa akong bana every time magtapad me. Almost 1 year na namong ginapuhat ug next month mag-stop na kay muli na akong bana. Karon pa lamang gibati na ko kamingaw sa akong ex. I know sobra ka mali. I know mag-judge mo ron sa akong ex tungod sa iyang pagkapare. Ug I know mas i-criticize ko ninyo. Pero okay lang na ako. You are free to say anything. Ug nag-share lang man ko. Thank you. Damn, Jud. I mean, usay, Jud, bisag kabalota nga sayop ato yung ipadayon yapon. Bisag kabalota nga dili pwede kay ipugos yapon nato. Nice. Ladies and guys, so na mo yung mga reactions, pa-shoutouts and more, pwede na siya nga i-comment down below.